Ano naman ito? Ano naman ito? Let's go! Hoy! Hoy, kapuyan na gyud. Mo gipaggutom? Gutom na kay no. Kaya ako ba gutom na gyud kay kog gyud. Grabe na gyud ni. Sa mata mangita ni kaon-kaonon. Medyo matani yung plano nimo. Ang lugat ka? Dala mo yung kagkuan, hangganan mangungkap ka. Tama. Nasa iba, asang balay? Gila, dudong. Daghan tong pagkaon. Kay birthday gapon, tapos tinabili ron salin. Tanan ta mangat kap sa balay. Oh, Pamilin ra mo kay kambere manglungkab. Ay, ano ba makakaon? Dili. Habi kay Tunulan na tamo, tunulan. Tunulan, tarang palanta oy. Ano na lang, look at mo sa gawas, kami mo sulod. Dalaw na tong kaldero. Pagtapok na mga on, mangita Basta ta kay kanya. mo pag uno nagkaon ha. Maguna na. Ay, sakto. Ay, hagdanan si Jumari. Oo, sakto kay na jo. Very good ka porminti Jo ba, basta na plano. Grabe na gyud jo. Tara na. Tara na. Gutom na Tara kayo. ko. Sabay dugay-dugay ninyo. Ano taagyan ni? Diri bika na on. Kuan ay bagay. Ayaw mo kasaba. Ang sa mo. Dito mo gawas. Ay, sa hulat ba? Hulat. Pag hulat pa. Para kay mubo ko. Giro ang kaldero dala din ha. Kaldero. O kana sudan ba? Ay, pag una nagkaon ro na. Dito ba sa gawas? Basin na ang tao Pag dito ba? dali ba? Oh. Ops. Oh. Giron. Asa taon. Patay taon. Okay, malang. Saman. Na, okay na tong buslot tara. Unsa mo diha? Nagayo na. Kurente ba? Ay, Ipayo ba? Kurente. Kuryente. Nabugto dito. Nabugto diya na sumpay na mo dai. Sure mo? Oh. Wala may kuryente sila Jumari. Na oy, bagong taon ni bago. Ha? Bagong taon. Sugo gani mi patawon doon. Ah, kamo Nangin na engineer. Pati kamo kuryente. Mga disin. Kuan lagi. Kabalo man gud ni siya mo ayo kurente. Tinood na. Mga tropa man gubit na. Sugo man niya kuan dito ba? Matrapit. Ah, day way tao diha. Wala. May tao. Ah, way tao. Sugo ako din. Tugo namin niya. Sige boss, basig madugay ka diri ba? Sa putan mo magi. Diri daw iagi ang kuryente. Dala lagi na Agi ang ba. kuryente ko Dili doon. mo nang kuan sa ni. Ang main event ba diha kaso. Nay dire ang mina. Another ring Diri ang kwetador, diri ang butang. Nagrebian man gud dito Siguro gud. nga sa puntahan mo mga gi. Sirado ang kuryente. Sirado ang butang. Nagrebian. Lak manggod. Lak. Lak ang tagiya ba? Ah, Kami gipas ko andre. wala des Jumari. Wala ay Sige nagkala na. ng leg ko ano. Sa ko ituyo. Sige lang. Ug moabot sa mobalik lang ko niya. Oh, sige na boss, sige na. Sige na boss. Ulit na boss. Sige, ulit na. Balik. Ay magsugo na po mi diri ayo. Sige lang ha nga ni adto bro. Sige. Dali mo di. Dali pag nila ka na. Dali. Ulan ko ba kay? Gutom na ba? Ang hagdanan ba matusok si Ronron. Lerang mo. Gusto. Asa. Atras. Oh. Giron. Dali Ron, paan nung ka ba nila Ron? Ang kaldero ang sudan ha. Unaan kanon ron. Ang kanon siguro duha Ron. Bala ng syudad. Kalahaman, unsa man kalahaman? Ako na sulod. Baka na sulod. Pagdali ko na. Mabugto Ali na. ba kay Unsa man ka na? Pangilit ng tubig. Ako na tubig. Kanon ba? Ang kanon ng sudan ba? Ano siguro ba? Di ba kay dili ba itong kwano? Di mo balik na po Balik na po ito niya. Gutom na ba ko? Ana. Wa man na. Oh, si mi bugat yun siya na. Nahadyo ni Ano sulod. kanon? 5 minutes later. Sige tao, ibalik kayo yung kaldero. Unsa man ang kaldero? Wala, gibinan mi sa tagiya og paniudto. Basta paniudto. Binan mi sa tagiya og paniudto. Kanon. Oh. Apa nito na mo ba? Awa pa yan Jumari ni uli. Wala pa biya. Lalak lagi Asa dito. tong kuan wire na to dia. Unsa man ang kaldero bitaw? Paniudto Paniudto na mo. Lalak dito di may kaagi na rin. Wala kanon na ni kanon. Ha? Kanon. Kanyo to gani. Sabaw man lagi na oh. Sabaw gani. Dinakpan lagi na. Sabaw. Aw. Dinakpan man lagi na. Ilag angay sabaw. Hinay lang ba? Sabaw ni Nibo sa sabaw. Kanon Kanon niya. Ay ko gas biya. Wala pa Jumari. Wala pa. pa siya. Inoro na mo kanang ngita ka ay nagbalik. Ah, sige. Ay na nagbalik boss, ugma na lang. Ano dai mo rag. Ganun din ako ninyo pabalik ko. Giraman ko ituyo Kasi niya. hindi pa to Kapuyon ka ba? Kapuyon ka. Ugma ba kamo si Jumari ba? balik diri. Unsa man na? Uya. Uyap, pangkuan, papaparat sa baba. Sige. Oh, Oh, kaya Beso. balik ra ko. Beso. Paliki ba? Mga na ta kay gutom na kaayo. 5 minutes later. Ano naman ito? Ano naman ito? Let's go. Hoy. Esa, taro mo dia. Taro nga hagdan. Okay na na. Goods na. Ambak mo. Ambak na lang di mo ron. Ambak eh. Oh. Muna na ko dito ba kaya ang kanon. Ayaw sa bakit mo? sabay na Ano ba? Ambak ron. Ambak na lang ron eh. Ambak oy. Dali na, ready ko. Oh, dali. Dali, kanon bi kay gutom na kay ba? Pagdali ba? Ay, hagdan ba ito eh? Agda lang.
ya. Oh, ang sabaw. Nayabo. Ning kage. Yaw, yun Wa nga sabaw, nayabo. Diba? Sige. Oh, wala naman ni. Wala na. Oh, dali nyo. Dito ka. Ako man.